naata din karon sa Holy Cross of Davao College, ako ang alma mater. Ug tara, uganin ko ninyo kay atong pangutanon ang mga estudyante kung asa sila mas mahadlok, makalimtan sa ilang hinigugma or sa taong naay utang sa ilaha. Tara, uganin ko ninyo. At ang dulo nakakasama kining mga gwapa din ano. Asa ka mas mahadlok, ma'am? Makalimtan ka sa imong gihigugma or sa taong naiutang sa imuha? Naay utang sa kuha. Ayan, sila gyud ay giutang sa imuha, ma'am. Dako po. Ayan, asa ka pangalan ko, ma'am? Lindy Cinco, Sa College of School of Teachers Education. Ayan, salamat, ma'am. Asa ka mas mahadlok? Makalimtan ka sa imong hinigugma or makalimtan ka sa taong naiutang sa imuha? Sa taong naiutang sa ako. Kanaman, ma'am? Dako man na kwarta. Ako, pila tayo, ma'am? Wala ko man kinakatisting ko. Pero sa taong naiutang sa imuha kung puko. Nasa pangalan ko, ma'am? Shada po. Ayan, thank you so much, Sir Shada. Ayan mga kasama, kaya ba nato si sa pangalan to, sir? Kevin! Ayan. So, asa ka mas mahadlok? Makalimtan ka sa taong imong gihigugma o makalimtan ka sa taong naiutang sa imuha? Ay, of course, mas hadlok siya itong taong nagkalimtan ka sa taong na utang, no? Kagiyaguan, ba mo ang kwarta na pagkahuman. Kalimtan ako. Sila na isa utang sa imuha? Adilan na ito isa, baka na ito Data Privacy Act. Ayan, maraming salamat, Sir Kevin. At ang pangutanan si ma'am kung asa siya mas mahadlok. Makalimtan ka man sa imong gihigugma or sa taong naiutang sa imuha? Pwede both? Kuan, sa ang higugma? Ayan! Napaka-love life ka ron. Pagalaw! Naa. Sila na mo katuig. 3. Wow! Congrats! Asa man ka mas mahadlok? Sa taong makalimtan ka, kaya maghihigog na, sir? O sa taong naiutang sa imuha? Gugma dyan tayo utang. Kaya naman kalimtan ng utang, pero ang gugma, sakit na yung gugma. Agad sa'yo ang pangalan! Pangalan! Mike Idrangle Ben Cadet! Maghang salamat mga kasama sa pag-uban ka na ako dinhi sa Holy Cross of Davao College. Ug ayaw kalimot sa pag-follow, like, and share sa atuang DXDC Digital Facebook page. Ako ni si Radyoman Karin Beltran, Tatak, RMN.